Nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Naana ang main emotion, pila na ka generation. Nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Sa inyong nakita o ana apakaroon, nagpabilin na pangalan Main in motion. Sa wala nang midinhi nga mga karaan, nagpabilin na gihapon ng among pangalan. Dedicate na ko ni sa ako mga amigo, ako ang nakasabay sukad pa kani adto sa MIM atong June 22 ug di na malimtan year 2002. Nindot ang banding mura nag-igsuon, ing ana kasuod ang Main in motion. hubot away pero may magsinabtanay kung unsay problema. Magtinabangay. Bisag asa mo abot para dito manayo, bisag kinsa paang mo abang dili gyud manalaw. Main in motion. Sa Pagadian City, dinhi nakatatak ang amo ang history. Naana ang main emotion, pila na ka generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Naana ang main emotion, pila na ka Generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Silipig, mao ang among manager, gisuportaan niya amo ang pagka-dancer. Bisag si Youth Sindihas na himo na og rapper. Sa dugan ko kamo ako ang partner. Sa Capitol mag-practice ug sa plaza makutan ng mga dancer mong naila-ila. Ug ingon pa sila nga kami mga bugoy, dili ni chick boy ko dili good boy. Mga MIM, perti ka katawanan, permi ka malingaw ug di ka buringan. Labi nag na ay hubag sa atubangan, mubukad ang kuyos ug maganahan. Permi sabay ug daghang amigo, kung asa ang sayaw didto mga to. Labi na og disco sa mga hip-hoppers, tapok-tapok ang mga dancers ug rappers. Naana ang main emotion, pila na ka Generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Naana ang main emotion, pila na ka Generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. MIM. Grabe na kadugay, Ano mong banding? grabe ka hapsay, bisag na gulag-gulag na ang mga karaan. Di na gyud ni mairis dinhi among pangalan. Maski pila ka tuig magpabilin gyud kini ug dili na ni mairis sa ako ang memory. Main emotion ang sinuganan sa atong pagkabarkada, so didis ako ang dughan di na ni mailisan pa. Sa kadugay nagkauban mura na og mga igsuon. Main emotion ang among grupo, mauni among inspiration sa among pagpaning kamot na abot mi og bisag asan. Main emotion sa kanunay ug tinuod nga barkada, bisag asa mo abot pirmi nga magkasinabot. Barkada sa kanunay dili makalimot ug daghan kayong salamat sa tanan nga ning suporta na himong part sa among life. Salamat sa inyo ha. Naana ang main emotion, pila na ka Generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Naana ang main emotion, pila na ka Generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Naana ang main emotion, pila na ka Generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Naana ang main emotion, pila na ka Generation. nagpabilin ang gihapon, mauli ang composition. Yeah, youths in the house, Pagadian Republic.